senior citizen mga katropa gidunggab siyang gikatagay. Itabo kini sa lungsod sa Minglanilla. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropang June 14. Live report. Yes, katropang Jerry, no? Naangol kining usa ka 63 anyos nga lalaki human kini gidunggab ni siyang katagay alauna imedya ni sapon ni adtuning Hunyo 28, 2026 ito mis may Purok Mangga, barangay Gindaruhan, lungsod sa Minglanilla kining naangol giila kini nga si Gregorio 63 anyos ulitaw, residente ni sa maog barangay samtang kining giingon nga suspect mao si John Mar Villaver hingkod og Panuigon ulitaw residente usab ni sa barangay Gindaruhan, Minglanilla. Sa investigasyon sa Minglanilla PNP na sayran, matud ba kining testimonya ni mga saksi nakita nila kining biktima nga naglakaw lamang og miagi sa payag diin nag-inom noon kining biktima ug ang suspect niya do na pud ni kauban. Matud pa sa mga saksi nga wa gihimong hulga o kining pagpaghagis kining biktima ngadto sa suspect apan sa wa pa matino nga hinungdan kalit kuno nga mibunot kustilyo kining suspect o gihansa kini sa tuo nga pahin sa niini ga biktima tungod sa grabe ga samad daling gidagi ga biktima sa mga miresponde ngadto sa Minglanilla District Hospital apan tungod sa critical nga kahimtang nini na busbus gyud tiyan gibalhin dayon siya sa Vicente Soto Memorial Medical Center alang sa dugang nga operasyon human sa bungin insidente. Giingong dali nga misipat kining suspect ug parayon pagkaron ang hot pursuit operation sa Minglanilla PNP aron madakpan ug matubang kining kasong frustrated murder. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog santon, vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino, para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.